Ayaw pa! Ayaw pa, Ploy! Kulabing! Dali. Ikaw ba? Nagpakaulaw na ka ba? Paps, istoryahon sa ako ng anak ha. Disiplinahon ako ni. Tay, wala taong na daw. Ay! Na, Mang. Si Kernel ba? Na-confirm yun ako, bayot ko na siya. Katong miyagi ningon ba siya nga, ato na silang parte. Nakita na ko ng laki. Yati kayo. Sabi si, ano mo diya, maroon ka gilubi. Buang. Ambot ni mo kapuya po istorya amang di ta kasabot. Daot yung papluya niya kabalong amang na siya. Pugson yun niya pa istorya. Kalamig, labayog, bato ng papluya ka. Na, Mang. Walang palibak ko, skir nilo. Manakop na po siguro na diya ba? Gipaak, bitin. Nasa gigisan. Yati ng Kernila ni. Bakla gilagi ni. Atong na ito. Ay, kapoy naman ko magpakalalaki. Uy, gusto rin ko magladlad ba? Magdaduwa lang ko ba kay isuk si Papa. Basig makulatahan ko niya ba? Masira kyo na kong beauty. Oy, Pabloy! Say, trada, nanakop na po ka? Mau lagi, nanakop na ko kay bro. Pitos yun ba? Agoy! Asig ba yung labot yan, Mang? Unsa man ni Kernel? Bulletproof na, bulletproof. Bulletproof. Sige na, Mi. Gaan palagi ko na bulletproof si mga tanga crop top, mana? Patakara mga Pabloy na mao ni bagong issue sa mga bulletproof ni bagong na version. Saba ka niya, bagong issue nga bulletproof. Tanawa o crop top nga Barbie na, ay kong gilara. Ay, tama. Mayo, jud bang girimain ko nimo. Kernel, naman daw kay gigisan daw. Patakara mang juga Pabloy. Stilang tugaan ako diya. Bayot ka, okay naman ko sa mua. Bitaw papi o, so tinuod lang. Nakisan yun ako si Pidyong. Wapo, mangugay siya, oy. Ay, diyan ni Kernel. Tagna palagi ko. Bantay ka, ayok ko chismis-chismis ha. Kamuraduhan niya mang nakabaluan eh. Ay, sos, Kernel. Ayaw ka bala ka. Hindi lagi ka naman itugan. Itugan ka naman si Papa. Ayaw ba? Karon ka. Ayaw ba? Ayaw pa, Ploy. Kulabing! Sa baaban ninyo, Paploy. Kung sa may tuyo ninyo. Na, kulabing. Kini mong anak, Kernel ni. Bakla man na ini. Kikisan niya si Pidyong. Ikaw anak ka. Ayaw pa kaulawi atong pamilya ba? Kay puros ta isog diri na muyo diri. Wala man pa. Ay, sos, ay tuwa lang kulabing. Tanawa. Bulletproof din eh. Kaklarong crop top, ani. Sus, Ginoo ko. Ikaw anak ka ba? Nagpakaumoro kita sa itong silingan diri ba? Ali. Pantay ng karon. Patay juga, Dracula. Na, patay siya na ron. Panigurado, muna lang yun na siya. Dali. Ikaw ba? Nagpakaulaw na ka ba? Paps, istoryahon sa ako ng anak ha. Disiplinahon ako ni. Saan mo ito ka tinod? Nanghalo ka dito? Pa, kanang gwapo mo kay siya. Kinsam na yung gikisan? Si Pidyong pa. Sus, Ginoo ko ni mo nak. Asa man mo gikisan? Sa lips pa. Na, sa lips na gito gikisan, tama, gudi ka. Sus, Ginoo ko, kalami ni mo kulatahon. Patay ko latahon na daw. Kana. Wadyo ka nagmahay, naliwad yung sa kuwa. Wala na ka na suko pa. Wala, oy. Yati, bayot mo niyan, Papa. Pasin ta.